Nasakmit sa mga operatiba sa NBI-CEVRO ang kapin sa 200 ka mga bugkos sa mga used clothing o ukay-ukay sa usa ka tindahan sa dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kuha kini sa body camera sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation sa sulod sa usa ka tindahan sa may Borromeo Street, Barangay Kalubihan, Dakbayan sa Sugbo. Makita ang galinya mga binugkos nga mga ukay-ukay nga higpit nga gidili sa balaod. Wa ang nanag-iyas tindahan og ang matrabahan tilang ang naabtan sa mga otoridad. Ila kining gisakmit o gidala sa buhatan sa NBI-CEVRO. Kini ang mga binandol nga ukay-ukay o used clothing nga nasakmit sa masakop sa National Bureau of Investigation NBI-CEVRO. Gikan sa usa ka negosyanteng insik, gamiton nila kining ebidensya sa ilang gipasakang kaso. Our office served a search warrant issued by the Honorable Judge Stella Cinco for violation of Republic Act number 4655. That is an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring it a national policy to prohibit the commercial importation of textile articles, commonly known as used clothing and rags, sa dialect ukay-ukay. Gibana-bana mo kantidad og 752 mil pesos ang balor sa nasakmit nga kontrabando nga gituhang gikan sa nagkalain-laing dapit sa Asya. Aduna kini business permit, isip tindahan sa mga RTW products apan wa malakip nini ang pagpamaligya og ukay-ukay tungod sa kapeligro niinis panglawas. Dugang sa direktor sa NBI-7 Attorney Oliva nga kon makasud ang ingon niini nga kontrabando dili layo ang posibilidad nga makalusot usab ang ubang illegal nga butang lakip na ang shabu. Tungod nini nanawagan sila sa katawhan nga makiglambigit sa ahensya kung adunay masayran kabahin sa illegal nga kalihukan sa ilang dapit. And if evidence warrants, our office will file additional cases against the subject's conspirators. It is highly probable that other contraband, like illegal drugs, is transported through the same method. Ang nasakmit nga ukay-ukay ilang ipresentar sa korte nga may modesisyon sa angayan nga himuon ini. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.